nagandam ug puloy-an sa tanang nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Duha ulo lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon nagtuad siya dito sa kalangitan, nagandam ug puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Duha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Duha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Duha ulo lalinon ang nagtuman. Duha ulo lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayunan, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa tronos kitasaan sa mga langit. Amahan, sa gihapon niining taknaa kami magahatag mga pagdaig og paghimaya diha kanimo. Dios ka nga makagagahom, angay ka nga pagasimbahon og alagaron. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon nagapabilin kini nga programa dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka niining nga programa o kining estasyon. Panalangini ang tanang mga tao nga nagapaminaw, nga ang mga magtutuo mapadasig mapalig-on ang ilang pagtuo, og ang mga tao nga naa sa mga pagduha-duha imo na silang patuuhon, og ang mga tao nga naas kangit-ngit imong hayagan ang ilang mga salabutan, og pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan og masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Og sila o Dios imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Kanimo o Dios nagalaom kami nagasalig nga dili ka magpakabuta, nga dili makakita og dili ka magpakabungol, nga dili makabati sa among mga paghangyo. Ikaw Ginoo maghatag magatubag sa amo nga mga pagampo pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa magkausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome
welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa unahan, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. But by the way, nga belated happy birthday sa akong buotan nagpinangga gyud nako nga igsuon nga si Marisa Dihito. Nag-birthday siya kagahapong adlaw ga. Belated happy birthday, and very sorry I'm late to greet sa imong birthday, but God knows. Og happy birthday Marisa Dihito, no? Unya kumusta na lang mong tanan dinha sa Manila. Unya sa tanang mga na nag-birthday usab, unya bag-o lang ko kay ba belated happy birthday kay Boss Arnold Rosalihos. Na magod ang ako ang touchscreen boss. Mauna nga keypad na lang ning akong gigamit, mauna nga dili na ko makakuan sa mga post tungod kay na-intonsis naman ning akong cellphone basin og maulian pa ni igabot atong battery kay makuan na niya maiba na pud ang ato nga dagan sa kinabuhi. Okay, ato ning basahon sir, maayong hapon. Kagabi naminaw mi sa inyong program, nagkadugay, nagkanindot gyud pamation ang inyong programa. Unya dunalay mga tao nga medyo moal kontra nga moingon nga di mo usa mo conclude kay kamo mo'y wa makasabot. Apan ang tao nga maminaw makumparar man. Natural lang pod nga ang tao mupahayag sa iyang gituhoan nga husto, pero wa nay lain pang husto nga mutug-an gyud kundili ang balaang kasulatan. Sakto ang inyong programa nga nagbis mo sabay Bible unta nay something's missing naman eh. Okay, patay basahon. Sir, pangutana ni, so dili lang usa ta kay naatay pangutana na nga napasaligan nato nga ato nga kinini ang tubagon. O brother Bubong, no, mo may atong brother Bubong, mo may ato ron nga kuan, sorry, wa na ko ka lahutay nimo og text tungod kay ni expire na ang akong load, no. Pero nakapahibaw ka nga karong tubagon ang imuhang kuan, imuhang pangutana. Wa na lang ko kalahutay tungod kay ni expire na ang ako nga load. Unya maninguha ko ugma nga adlaw makapalud tungod kay di mapuni pwede nga mawad ag load atong cellphone kay unsao man nato pagpahibaw sa mga tag-iya sa mga pangutana nga niya sa atong cellphone kung dili nato sila matiksan, no. Okay, salamat. Well, napatay basahon. Kuya niya andam na sad ang amo nga radyo o niya si tatay na lang o si angkol ang kulang kay dia nagkapundok na sad mi. Unya napunan mig duha kuya si akong cash kasi ni si Inday Matit og si Ondo Runi nga tulo na ron kahigayon nga sila mag-anhian gyud sa balay hinuon dili man layo ang amo nga mga bahay kay nagduol raman. Kana nindot kay na nga magpundok mo diha. Daghan ko'y mamatigdan nga nagpundok, ang gipundukan ang tungit, ang binggo, ang madyong, no? Labi naay patay. Ambot lang kahapon nang naa diha o wa pay patay, manuol pa ba pug kaha na. Pero kay naamagyod lagi na pundukan ang tungit, pundukan ang madyong, pundukan ang binggo, pundukan ang tigbakay, daghang mga pundok-pundok, no? Pero salamat nga kamo diha nagkagrupo mo, nagkapundok mo pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Last text nga atong basahon. Sir, maayong udto mangut pangutana man ni gihapon, no? Sagdilang ato lang ni nga tagaan gid unya og kuano pa. Silang ay kabalaka kay tiksan ra mo iabot sa panahon nga tubagon ning inyong pangutana. Okay, si Brother Libby, sa dili pa mo iban o pipila ka mga text message ang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo usang malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga listeners sa radio o mga viewers sa Facebook, no? Mga viewers nato karon is Pilipinas,
o uban pang nasod o asa mamundapita karon nag-view sa ato nga programa, kamong tanan mga higala kinasing-kasing namo nga gina-welcome karong gabi una sa pagpakig-uban o pag-participate nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mong makapadangat nga rin namo ni Brother John o mensahe. Pwede sa iyang number, pwede po sa ako, no? Kay token text na iya, niya kani ako TM, ang ako 0926-8869-758. Naman mga importanteng mga messages, labi na namoy mga pangutana or mga dugang tubag sa pangutana, ato na nga pangbasahon higala aron maka participate mo sa ato nga tulumanon. Alang sa atong tanan sad nga mga viewers sa tibok ng kalibutan. Kung gusto mong ma-participate higala, message din mo din sa comment section na to. Atong basahon ang inyong mga participation karong gabi una. Naba mo'y dugang tubag or naba mo'y mga reactions, naba mo'y mga follow-up question. So ato na nga dawaton ni Gala kay tagaan ta na og time sa pagtubag ang inyo nga mga pangutana. Atong gina-welcome ang tanan unya palihog lang pod atong i-share kanunay higala ang ato nga programa tungod kay ang handom kus Ginoo sa Mateo 24:14 ang mayong balita iwalis tibuok nga kalibutan. Ang ato pagwali lang pagpamatuod lang narastaw og motuo siya sa dili. Muna'y purpose Ginoo nganong gusto man ang Ginoo nga ang good news para sa kaluwasan ipawalis tibuok kalibutan tungod kay ang handom sa Ginoo nga daghang maluwas siyang pag-anhi or kun pananglit maimperno tas katapusan di na sad ta kabasol sa atong isikataho. Ang ato na lang kaugalingon ang atong tulisokon nganong wa ta mosanong musabot og musunod sa mensahe sa pulong sa Ginoo. So nindot na makashare sad mo kay aron sad sila ma-bless mga higala ang inyong mga friend, mga loved ones ninyo nga inyong gisharean sa ato nga programa. Wa ta masayod nga pag-share nimo nga ato sa imong mga friend ang pangutana nga gitubag base og mao sanay pangutana nga naa siyang una-una. So ma-bless siya pinagis pagpaminaw. Muna atong i-share kanunay ang ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, ato ning sugdan pagbasa. Okay, niya si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa paglab ug pagpray, Sister Ginaline. Ano niya po si Ma'am May Barido Coyos. So na-miss na kanamo ma'am diri sa ato, no? Nanamoy kas Davao. Iyang minsan din good evening Kuya John, Kuya Livy. Watching here in Tagum SDA Elementary School. Naadi ni si Mami sa Incorporated. Tagum Elementary ka SDA School nagtudlo ron. So salamat sa pagbiyo mama. Ay no sa kinabuhi sa single mother ma'am ug unsa gyud. Pero gitagaan pag gyud nimo higayon ang Ginoo nga mapatalinghog nimong iyang pulong. Mark my word, ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios ug ang pagahin og mga oras para sa Dios magdala kinig panalangin sa nagkalain-laing aspito sa atong kinabuhi. God bless you ma'am and more power. Okay, nani sa Compostela branch, no? Ang iyang kining elementary school sa Tagum diin si Ma'am Barido Coyos nagtudlo, no? Murag branch or extension, no? Maingon-ingon nato niya na. So okay lang ma'am. At least nga gipahiluna ra gyapon kay Ginoo. Bisan si pastor o nakapahuway na niya paabot na lang sa insaktong panahon unya ang Dios magahatag sa inyo dinha og kusog ug panalangin. Okay, atong i-continue basa ingon siya dinhi kay ari pa ko sa school kay ga-prepare para sa among adventurer activity para ugma. Ari lang ko watch ninyo po. Okay, thank you kayo ma'am. Thank you for watching ma'am. Kanya niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.2. So thank you kayo Riverside FM Cebu sa pag-on-air. Ingon din on-air na ta mga brad.
mayong gabi. So salamat kayo sa atong madasigon, maabtikon nga station manager diha ug ang CEO ang tag-iya gyud. Thank you kayo. Nga salamat po ni Pastor Joel Tirana. Nga mga kahigalaan nato diha sa South Cebu ngadto sa Dumaguete og sa Negros Oriental nga kutob sa naabot sa Lanog sa Riverside FM. Good evening ninyong tanan. Welcome mo sa Tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanukad kini dinhi sa Abugo City, Cebu, dinhi sa Northern Cebu. Okay, ni apod si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. Anya niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening, Brad Libby o Brad John. Maingon man sa tanang listeners. So, good evening, Ma'am. Good evening sa nimo din ha maninay. God bless. Okay, good evening sa Sister Gay Marie Kalapuan. Salamat sa paglab, Sister Gay Marie, o pag-pray. Dinis tong tulamanon kami sa nag-pray mi kanunay nimo diha nga ang Dios magauban kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay, salamat kayo no kay Bauta kung sa gining OFWs kabisis lang kinabuhi kay gihabol nila ang oras pero nakamatikod ta nga naagyo yung mga tao nga dili gid nila pwedeng di katagaan ang Ginoo og higayon sa ilang kinabuhi. May mga tao nga Diyos nun, Brother Yes, John. like Brother Ronilo Itang. Oo. Kini si kisani si imong gibasa ron si May Gay Marie Kalapuan. Gay Marie Kalapuan ug Silingan uban na pa. mo nis mabuli. Unya Natuwa dito sa unya kuha magod karunggong panahon na morabag ang material nga mga butang may naghari sa di kasing-kasing ug unos tao. nga Muna- pinangga ni Brother Nelson Bersero. Yes. So, nindot na nga naay tao nga magpangga sa tuwa kay kahuang kinabuhi uwa ginagpangga sa ato. Salamat. O diyan niya po si Brother Norlito Tagalog. Nay Jolita ni. Salamat kayo, Sister Jolita, no? Nay, Diha sa Camotes Island. kano sa man minimo nay duawa dire. Naarba ko schedule karong Sabado diha sa kuan sa Kamansilis Church kay doon ako schedule sa lain nga church na cancel kay dunay changes unya nag-ilalang kunong i-reschedule mo na nga naa ko ron sa Kamansilis unya sa man na to pagkita aning naa pa man diega sa San Fran Camotes hope nga imo minduaon diri nay ha kay malay mo makaduaw sa ko diha sa Luir Himensulan maayong gabi inay malipay ta maurag 76 o 77 years old na rin nanay unya nakabigragid ni siya pod sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa atong programa talag sa honra ni Brother Libby kay ang atong mga ngalan dinhi iyang gipangsulat gyud diha sa Tinuod iyang na. kalendar aron Nani sa- dili ta malimtan Dili siya sa Tuong. tuong Oh. San Remigio. Food ko, no? Sa San Remigio. Yes. Okay, no? Niya po si Brother Norlito Tagalog. O niya yung mensahe, ano si Sister Jolita Tagalog. Niya si Million Silasol, salamat sa paglab ug pagpray. O niya sad si Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Pastor, from Kabalawan, Sugod, Cebu. Sugod na sa day Asimbulawan maning ni Asbilyaba. Salamat sa taga Kabalawan. Ubay-ubay baya gyud pud ta dihag mga listener. Unya diha ko sa Sugod Church. Daghan to ininduol sa ako diha nga Murag sila bukid ko. mo ni Brother John. Yes, Kabukirang barangay. Oh. Daghan na ba din yung mga tigpaminaw siguro sa programa nga katong mga na-Adventist? Yes, mga Pentecostal. Katong didto ko Kabalawan, nag-schedule Mr. ko dugay-dugay na sa Sugod SD Church. Ihaylag doon sila nga imuming listener sa radyo na inyuming kuha ni Brother Libby tigpaminawan malipay ta so salamat diha sa taga Kabalawan no sa Sugod Cebu abi man ako kanana ang Simbulawan diha sa Bilyaba. Anya niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray. Anya niya sad si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab. Anya niya sad si Brother Jedel Peritos. Good Brother evening, Jedel. Brother Salamat, Libby. Brother Jedel.
og Brad John watching live kauban sa akong wife. Si God Sister bless Nini. everyone. Mingo na Oh, si. so good evening diya sa kuani. Kaila pa bagas nga si mong wife, Brother Jidil. May gabi inyo diha niya, may gabi sa nil. Murag sansan maning ila siguro. Yes, sa sansan ng ilaha, oo. Kay kaano ni kanana nga nakaadtom sa taaning ilaha gyud nindot na peaceful kay nilang lugar. Nya may gabi ipod ni Mr. and Mrs. RG kanana ang Gopyo unla ni Mr. and Mrs. Ilbe Spiritos. Okay, ni apa si Mami Koyos, ingon siya din amin. O niya po, Rodolfo Bantilan, maayong gabi ninyo, Brad. Karon pa ko nakatanaw balik. Watching diri sa Hilok Tugan, Kananga, Lite. Okay, good evening yung tanan diya sa Kananga, Lite. O niya po si Sister Remedios Deheto. Good evening ninyo, Bro Lib o Bro John. Naminaw na po mi. Mga bro, oban nilang Manang Linda o Samuel. Mga numerano. Na dahil radyo sila si Ninang Linda ng Biding. Salamat ha. Anya ni Ninong Samuel. In taon gihimong gid nila ning manuglipay sa ilang kinabuhi ning atong programa. Kay kini si Ninong Samuel. Di gini siya pwede di kapaminaw sa atong programa. Mag-apura gyud ni siya nga patingugon ng radyo. So may gabiin ninyo din ha. May nya ato sad pasalamatan ang ato nga mga buutan nga mga magtutudlo diha sa dams, no. Salamat jud kayo sa inyong labi na sa mga parents, sa inyong pag-alalay sa akong anak nga naa diha nag-eskwela. Lipay kay ko nga ang bata inyo ra gyud nga tambayahon sad. Thank you so much. Okay, arita una sa mga nag-love ug nag-like. Atas nag-love mag-una. Niya si Lovely Katamko Alboro, Ria Katamko Alboro, Elmodam Flores. Brother Mudam, miss you nagid ka na ako, Brother Mudam. Karong panahon na, Brother Mudam, nagid tayo panahon pang magluya-luyas pagpangalagad sa Ginoo, magpandul-pandul, padayon ta, bisag unsay paagi siyawa ng ipakita sa ato, padayon ta mga lagad sa Ginoo. See you in heaven, Brother Mudam. Niya po si Edelberto Higante Sumalinog. Ato po nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas Mabuli. So good evening no diha sa tanan taga Mabuli nga naminaw karon sa mga lanog sa trumpa ang uban mga radio. Atong gipasalamatan sila si Dong Mulo diha Ilanan og mga Ilanan family daghan diha sa Bungto Dapit. Lanog-lanog daw na ang ilang sound system. Sila si Brad Tutron diya, sila si Jack, mga silingan diya naminaw. Sila si Brother Sumalinog, Sincere Sumalinog. Tanan diya no, sila Sister Mercy, Rachel diya, tanan diya mga silingan nga nagsunod sa itong programa. Good evening ni Brad Junior diya atong manghod des Mabulis, Sister PB. Always sad nagapaminaw sa itong programa. Diha sa mga Abayon family, mga April family, o niya ngadtos mga Saga family, mga Serapino o mga pamilyas Malipalam. Pasalamatan na to sa Brother Eric Sinoy, sa iyasad nga sound system, kauban kan Sterdisa, Jas Mabuli. Nila ni Brad Roy diya, Asayod, nila ni Brad Turo Maglasang, nila Sir Dailing, nila ni Vanessa, nila ni Ganggang, ilang mga kabataan, ilang mga pamilya. So good evening yung tanan. Welcome kabahigalas itong programa. Aniya ato sang pasalamatan diya sa Libho sa no. Lanog-lanog ni atong programa sa Libho tungod kay naay trompa Sister Linda Kamay o kang Brother Neil John Bersero. Mayong gabi no diya mga silingan sa Libho na nagsunod. Aniya good evening sad ni Sister Valentina Baga nga always naminaw siyang Bluetooth yung pakusgan. Ani ato ning ipadayon og barsa ato pong nakita dinhi si Ayan Kevin Dorotan. Ani niya po si Celine Ruiz Mindaros diyan sa Panggamay. So good evening Sister Celine o uban kang Brother Edjon diay. Pangumusta ko Brother Edjon imong pinangga no. Ani Kiana Faith Etang Linabog Munchadura Nas. Ani niya po si Lowe J Geira. Niya po Sonaldo Vibragat, Nurlan Pagal,
Rubilin Liken Villaganas ni Cesario sa isla ni sa Hilutungan, Masbate. So good evening no dias mga ni Cesario family. Oh, Mads, kumusta man? Busy kay mo ron, Mads. Kumusta si Mads Toto, no? Si Mads Nini ni Robilin. Kanini ang Villaganas ni Cesario. Kumusta mo diya sa Ilutungan, Mads? Magapanalangin ang Ginoo sa inyong tanan din na i-regards ko sa tanan nato nga mga kaigsuonan diha sa isla sa Hilutungan. Panyaniyasan si Jody Ann Hista Abalye, Gay Charis Lopez. So mani ato nakita nga mga naglab. Narita sa mga naglaik mahigala ni apod si Milion Silasol, Rodolfo Bantilan, Gay Marie Kalapuan, Antonio Itorma, Romel Tumakay, Aniceto Priscilias. Doar ba ni katrumpa pod kang brother Aniceto? Adiya po ni sa panggamay. So good evening brother Aniceto ug masilingan ng naminaw sa mga lanog sa trumpa. Yan po si Lovely Deheto, Ay ga, Remedios Deheto. kumusta mo din ha, no? Kumusta ni Yoyong og ni Dave? Kumusta ning Nunoy ni mama nimo? Kamuntanan din ha, ang Ginoo magapanalangin sa inyo kanunay gud mi nga nagampo para sa inyo din ha. God bless you. Ano niya po si Basilio Tiro Notarion Jr., Erlinda Estaura, Ginalyn Lumuntad o Rufino Moreno. Okay, sa dili pa Brother Vega, ganina akong balikan akong gisguta na ipalihog paabot kang mama nimo nga belated happy birthday, no? Sorry gyud ipaabot lang kang mama nimo kay di ra ba intawon gyud na makalimot si mama nimo panahon sa akong birthday. Okay, niya si Sister Erlinda Estaura. Good evening to all sa inyong duha diha sa station, sir. Og sa tanang mga naminaw og nitan-aw nga nagsunod nining matuod nga mensahe nga maayo gyud ninyong pagkasaysay. Nasa Okay, kuan ni salamat kay Sister Linda. sa matag obliti ni no. Matagob Mayong kuan ninyo din ha ma'am, may gabi inyong tanan diha. Salamat. Matag listeners, matagob Daghang listener unya di gid pa masiro kada gabi naagi mga texter nato din ha. Di ako sliti version daghan daw kayo naminaw sa radio. Kay sipa bukod ang radio diya ang DYCM FM diha sa Leyte kay bisan pas biliran kapaka-paka ni atong programa dito. Yes, oo. Samot na yun kadaghan ang mga follower nato tungod sa Facebook kung di lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Okay. Niya po si Brother Jenner Edward Jenner Reyes sa Davao po ninukad. Good evening ninyo Adira, Kuya John o Kuya Libe. Umaabot po ning pastor. Kay murag ibi theology ni siya si Brother Edward. Maglahi gini kay ang kaluha ana nursing may gikuha. Lain po to, Tamdos Manila. Oh yes, oh. Si Jimmer Reyes. Oo. In og im lang kalainan nila. Yes. Niya po si Sister Arlene Manggubat. Niya iyang minsay, maayong gabi na po ninyong duha brad. Sister Arlene din ang ato nakita niya. Kuan po din siya. Sister Alburo. Niya po si Judy Ann Hista. Salamat sa pag-pray o paglab. Shena Rose Vlog. Naminaw si Lolo Doro and Lula Ophelia. Tikaw Island ni sa Masbate. So regards diha ninyo Naidoro na ng Ophelia niya. Kumusta po ni Dong Ryan din ha? Kumusta ni pangumusta ko ni Pastor Efren Tamayo? May gabi sa inyong tanan niya. Murag mauso ni maintenance ni Lolo Doro. Yes, oo. Okay, Taas na ni always yung Pangidaron pero ang pandungog ani ni Doro hait pa. Oo. Niya imo po ni ikastulti party og Biblia daghan nig ikasukli. Daghan magtinigom nga mga verse. Yes, kay mga kuha magini mga karaan gini mga magtotoo. Panyaniasan si Salazar Hailin. Mayong gabi ninyo diha Kuya John watching from Danau City. Okay, good evening no. Salazar Hailin. Niya po si Brother Domingo Manggubat. Mayong gabi na usab. Manggubat. Brother Duming Bunukan. Sabi yung pakali. Mayong gabi na usab ninyong duha Brad John o Brad Lib.
o sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod dining programaha. Salamat Badlib, God bless. Nga salamat sa pag-pray o pag-love. Maayong gabi inyo diha Ninong. Sa programa. Okay niya sad si Robas Woody. Maayong gabi. So good evening Brother Robas. Kanya niya po si Sister Vanessa Maglasang. Ato ning silingan sa mabuli. Maayong gabi sa tanan. O God bless po sa atong tanan. So God bless Sister Vanessa uban sa imong family. O niya po si Sister Chari Rubas Barte. Salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga tulamanon. Niya si Shana Rose Vlog. May asawa na si Kuya Rian. Na day. Mas Ryan. na. Ryan ni. Kama ni. Kana na ang ato gining kasukad pagis gamay pa ni. Kidirimis na inday gud sila. So mas maayos nga nanay palalab si Don Ryan. Wa gid siya magsulti sa ako day. Ay kay nagsulti ka karon. Okay, ato ning nantawon higala diri sa ato nga messenger. Ato ning tanawon si Kapon tani kay O tanawa Kasi- siguro Brother Libby kay perto na ra baging taasa po sa atong Oo, oras. lagi, Okay, last na lang niya ako tanawon. Niya si Dwin Morphy Clavis, Maayong gabi Jimar Pastor. Pulis sa Gabaton, tani sa Salag na sign. So good evening. Niya po si Brother Siloy Beronas sa Upper Kadwawan, yang misay. Good evening, Badlib. O Brad John, naminaw na sadmi diri sa inyong programa. Basta na alang milod. God bless you all. Okay, God bless also sa mga Beronas family, masilingan ni mo na nagapaminaw. Nga diya po, Brother Wilfredo, Pobadora, lanog-danog po na yung trumpa na skilid sa covered court sa Pandan. Bro, mayong gabi usab, makabati na pod sa pulong. Greet ko sa akong mga silingan, og kang John Dihito, og kang Joel, Andy Nubal, og nag-greet si Wilfredo Pobadora. Okay, good evening, Brother Wilfredo. O niya po si Acid Sumsum. Okay, mga ito na tahigala sa unahan. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana kay taas-taas ng time na to. Brother John. Okay, salamat Brother Libby. Ato ning kuan mag-ask ko sir by the